practical ways to show love. Ani ang mga practical na pamaagi aron iya kapakita ang gugma. Tanaw nato, James chapter 2 verse 15 to 17. Sagingon da. Pananglit, maigsuon kita nga nagkinahanglan og bisti o pagkaon. Ug ang usa kaninyo moingon kaniya, hinaot nga panalanginan ka sa Dios. Ayaw pagpatugnaw ug ayaw pagpagutom. Apan wala man lang gani niya kinihatagi sa iyang mga gikinahanglan. Nan unsa may maayo nga nahimo ni ana. Mausab ang pagtuo, kun dili inubanan sa maayong binuhatan kana nga pagtuo walay kapuslanan. So kanimong sabton ang first ug ang second verse nagpakita sa iyahang gugma pero walay buhat. Murag katong akong illustration. Naningon ko nga gigutom ka mon ani ay plato. Pero kung walay sulod ang plato para katambalan ang iyahang kagutom, walay kapuslanan. Ha? Walay kapuslanan. Now, unsa man ang mga practical nga pamaagi sa pagpakita sa gugma? Forgiveness. Kung gihigugma nimo ang usa ka tawo, makapasaylo ka. Sa diha nga si Jesus Christ nagpakita sa iyang gugma nga ni kanato, nagpakita ang Ginoo sa iyang gugma nga ni kanato, apil na ang iyang pagpasaylo nga ni kanato. Na the moment na ikaw mangayo pasaylo sa atong Ginoo, pasayloon ka sa Ginoo. Ingon pagani ang pulong sa Ginoo na bisan unsa pa kapula sa imong sala, kaya na niyang papution. Inana ang gugma sa Ginoo, mupasaylo. Ha? Bisag unsa pa kadako imong sala, the moment na ikaw maghinulsol, mangayog pasayloon kaniya. Because mauna ang praktikal na pamaagi sa pagpakita sa gugma. Kaya gipakita kini sa Ginoo nga ni kanato. Walay bisan usa kanato nga takos higugmaon. Pero nganong gigugma ta sa Ginoo? O nganong gipasaylo ta sa atong mga kasaypanan? Another thing, generosity. Katong example, sa tugingon draa, na kung naay tao nga gigutom, o kaha natugnawan, o mingon ka hala, pagkaon, o kaha pagsuot o makapatambal sa imong katugnaw. Pero kung wala kay gibuhat, asay kapuslanan ining tanan. Unsay kapuslanan ining tanan. Ha? Kung may kakaluoy sa itong igsuon, wala may maluto sa ilang balay. Kung naa kay bugas, pwede man nga imong tunulan. Kung naigsuon nimo nga, isuda, wa man lang ko ikapalit og tambal. Nya sa imo nagsulti. Kung naa kay ikatunol, mas maayo kaysa pag-ingon nga, unta brad, makakita kag kwarta para makapalit kag tambal. Pero kung naa kay 20 pesos, kung ang gikinahanglan niya para si tamula, pwede makamutunol. Nakoy 20 brad, paracetamol nimo. Mas pintaha kaysa mingon ka unta makakita kag pangpalit og paracetamol pero kabalo ka naa kay 20 pesos sa imong bulsa. Di ba mas lami ang paghatag? Kaysa pag-ingon na unta brad panalanginan ka sa Ginoo pero ikaw di makagusto mo hatag sa iya. Tama na nga ipakita nato ang atong paghigugma diha sa pagka-generous. Sa diha nga ang mga Kristohanon sa unang iglesia na convert into Christianity, unsay nahitabo? Na maligya silang mga kabtangan. Gihatagan tong mga walay makaon. Mo nay pasabot sa gugma. Kay gihigugma man niya katong mga tawhana, so gibaligya niya ang ubang kabtangan ug gihatag ang halin para naapod sila makaon. Kay kauban man sila nga iglesia. Another thing, service, pag-alagad. Si Kristo nag-alagad sa tuwa. Kung sa ingon sa pulong sa Ginoo, wala siya mianhi aron alagaran, kundi sa pag-alagad. O gipakita niya sa Biblia, kung yun sa niya pag-alagad sa mga tao, pag-ayo sa mga balatian, pag-ayo sa mga pagbuhi sa mga namatay. Sa pagyod, paghimo nagkalalain ng mga milagro, paghimo sa unang milagro sa kasal sa Kana, paghimo sa pagpakaon sa 5,000 katao nga puro lalaki ni atong panahona. O guban pa ng mga milagro, paghugas sa mga tiil sa iyang mga disipulo. Diba? Pag-alagad. Hangtod nga namatay siya pag-alagad gyapon. Ano man, kay kung dili pag-alagad ang tawag sa iyang kamatayon, wala tay kaluwasan. Kay dili man siya mamatay o di man siya musugot nga mamatay. Pero tungod kay ang atong Ginoo nag-alagad man, nagpakita siyang pag-alagad, hinungdan nakabaton kita og kaluwasan. Another thing, compassion, kaluoy. Kung wala maluoy ang Ginoo sa tuwa, wala tayo kaluwasan.
tungod sa grasya sa Ginoo. Pinaagi sa grasya sa Ginoo tungod sa atong pagtuo, nakaambit kita og kaluwasan. Compassion. Kaluoy. Ha? Kundi walay kaluoy ang Ginoo sa tuwa, kitang tanan, impyerno gayon. Pasalamati ang Ginoo. Tungod kay gipakita sa Ginoo ang iyang dako nga gugma nga ni kanato. So ingon na mga Kristohanon, I challenge you to show this kind of love. Diha sa imong panimalay, kinahanglan ipakita nimo ang gugma nimo diha sa buhat, dili lang sa sulti. Diha sa imong asawa, mga anak, ipakita nimo ang paghigugma dili lang sa sulti kundi dili sa buhat. There is a church. Kung gihigugma nimo ang church, ipakita nimo ang imong gugma dili sa church pinaagi sa buhat ug di lang sa sulti. Sa community nato, kung gihigugma nimo ang atong community, nasayod ka daghan pa mga tao nga wa pa gid makailak ang Ginoo Kristo, maybe apil diri imong mga minahal sa kinabuhi, suginli sila. Kay kung ka gihigugma nako ako ang family, mga friends gihigugma nako. Pero walay action, walay pulos ang gugma. Hindi mo nga gisulti sa ila. Kay maimpyerno lang yapon sila. Yung kagihigugma na ako, akong mama, akong papa, gihigugma na ako. Mga igsoon ako, gihigugma na ako. Mga amigo na ako, love na ako, akong mga amigo. Pero wala ka nakapaambit o kaluwasan sa ilaha. Walay pulos ang imong gugma. Kay impyerno lang yapon sila paingon. Mana kung may kagihigugma nimo sila, buhata ang gisulti sa Biblia. Kung saan nimo pagbuhat, suginli sila sa kamatuoran. Walihi sila sa pulong sa Ginoo. Walihi sila sa Ebanghelyo nga nagatudlo sa kaluwasan. Kay maunay pruiba nga gihigugma nimo sila. Meaning, dili ka gusto na sila maimpyerno. Kay gihigugma nimo sila.